Tumay na. Hala. La. Huy, kinsa man ka, kawatan ka no. Nak. Ma? Ako sa di ka drama. Ayaw, saba ba? Dali. Noon sa di ka ma. Gutom na ba ya ma? Wala pagkaon? Dali, ganit no, dali. Mama, uy. Ma, magunsa dito diri ama. Nak, wala na ba tayo konsumo sa balay no? Magani man no, wala na ba ako'y kaon-kaon ma. Duha ka bulan, nagduha ka oras niya. Napalpak pa dyan tagahapon. Maugay na ata diri akay para makakaon na punta. Sa di buhato na to ma. Gutom na ba ko? Magpraktis tag hold up ron. Wala na ba tayo kaon-kaon? Kaya hold up ma, wala man ko kabaluan na. Dali, kay praktisan ta ka. Dali. Ang buhato ni mo. Kung sa may buhato na ko ma. Na ako'y pusil diri Ing-ani ni ha. Human ma, kung sa'y buhato na ko anak ma. Putalikod ko, guniti sao. Human ani ma, kung sa may buhaton. O sige na, mutalikod ko. Naman sa imong pusil no, itiyon ni mo diri sa kilid ako, itiyon. Ana. Human ma, kung sa man akong buhaton, kadito na ko. Ayaw kadlita. Mamatay ko, wala kay mama. Di na dyan ka kakaon. Kung sa di buhaton na ko ma. Pagtiyon ni mo, ingna dayon nga, taas ang kamot, igawas ang pitaka. Anaon na day ma. Unya, kabalo naman kanak no. Sige, Oo, ma. balik daw tag sugod be. Balik sa sugod, Oo. balik sa sugod, sige. Sige, pag ingon ako go, action din ha. Sige, action. Itaas sa pitaka, igawas ang kamot. Dili man na ingana nak. Ay, nabali man na ito mano. Ang pitaka man na ito igawas niya, itaas ang kamot. Dapat dili ka magkamali ha. Kay maulawan ta. Sige ma. Sige, action. Igawas sa pitaka, itaas ang kamot. Da, anak ba? Very good na. Very good. Anak ba? Sige, tara na. Suutan eh. Sige. Suutan na. Tara. Nak, ay tao. Duha. Pre, pila lang ka tuwing trabaho ito, pre? Taon-taon na po ko, pre. Sige, ang armas. Iandam na. Narama. Tara. Pre, bantay siya, pre, ha? Himingi isa ko. Sige, pre, may problema na. Matay dugayan, nangingi sa isa, Ayaw niya. Itaas ang kamot, igawas sa pitaka. Ayaw, sir! Katagay mong utok. Sige na lang, oy! Bang, naman ni shotgun bang. Nak, dagan. Mahulat ako ma. Buang mo, ha? First timer, siguro mong hold upper ba? Ma, tama. Nga nawa maka nagamping. Tanga, kay ka ba? Ha? Ikaw may nagtudlo sa kuha niya. Bad ka.